Good morning guys. So nakaluto na ko og sadyo og tinulang isda. So ni sadyo og gawas dari si Ray, sweetheart ni Alex. Diyan na kamuti guys. So hanang pakanon si Tiri kay mag-inom pa man ni jag tambaw. So kinahanglan dyan jag asikusohon para makakaon para mainom na dyan mga tambaw. So asang ipaunag pakaon guys. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Diyan guys, September 3 na karon. Diyan hapon guys, kanang nalipay ang tami kay kanang si Tiri wa sa takihas diyan epilipsi. Diyan karong buntag pag humanin diyan pamahaw, pag humanin diyan inom tambaw ning kalit sa og atake. Diyan murag di siya makailan namo. Na guys, nakatuog si Diyan. So, dayon na gyapon ta pag ampo guys nga wala ni mo nang lisod ka jud ang sakit kay di ra hard na epilepsy. So, grabe ni di mo mapugnan nga wala ka guys kanang murag maluja pugog apil tan-aw nga makakita ka sa imong igsuon na ita kay tang. Anong sakit ka jud guys, so yan di among kahimtang karon. Kanang baby project ko na to hadid sa gikuan sa Ginoo nga kanang di sa atakihan karong pagkabuntag atake man siya pero karon di trust siya guys na nakatuog na din siya sa pa man unta mas 9 pa diya sa po siya na to gabi ginawa niya. Muli ka ganang asa man mo mag Kailangan ko lang emergency. Mag-emergency ta karon? Epilepsy man eh. O mga ka maglisod ng ginawa. Mag-emergency ta? Dugay laban lang sa sunoon. Susun kapoy bang good ganit bang kaya na magkapoy-kapoy. Kapoy-kapoy niya. Isampit sa Ginoo. Hilak sa Ginoo. Diyos naman. Ang Diyos naman. Nasa amin Ano lagi pa kapoy-kapoy tir kay aso kay hilak. Oo, aso kay hilak. Laban ni. paano natin? Kuya Joey. Kahit pa paano. Kahit iba-ibang religion tayo. Dala-dala ko talaga si Jesus. Lagi kay hilak lagi kay. Jesus name. Parang Siya lang po ang Panginoon. hanggang sa Ginoo. Diba? Kan? Ito karon sa guys. Wis gahapon wala sa tukari. Sa kadlaw happy kadto si Jang. Laban lang sa tira dyan kapoy-kapoy. Kay Wala na? Nakailan na ka? Di man sa makailagod og kuan. Basta si Injo. Di mo pud, wag sa kailan nimo. Kurang Di sa kuno ka. Di sa makailag guys ug kunang tukaran sa epilepsy. Wala kayong sanib na masamang espiritu siya. Wala uy. Mapapot. Ano sa ko andyan. Masabi ng epilepsy di sa makaila. Kinakailan na ka na ha? Kailan na rin guys. May pag-asa sa aming buhay. Laban lang dito. Sana'y gabayan mo kami sa araw-araw. Gabayan mo kami sa araw-araw. Gabayan naman ni araw-araw pero Kalayo na Lord. Ang masama. Espiritu. guys kay wala sa makadi sa makailaw matukaran sa epilepsy. So epilepsy yung tukaran siya karon guys. Gapon wa sa makari. Kasi siya malakaw niya. Si Jara di siya pwedeng bidaan. Di siya maka. Hindi makaila.
Gabi day wa mo kung nagsigir mo kung bantay ni kay masaglihak-lihak ja. Kailan kagabi? Oh, gabi eh. Pero waan siya gito ka gabi kay di man jud ko makatugog kami ng tapad kay haman sang Ano to? Bantayan na to nimo siya. Ano ba? di jud ko makakuan og muliya kasi ja. Mata na pud ko. Kay saya man sa hawiran diyan kamot kay may iyanas diyan dapit ja. Oh. Sige makakuan ba. Kamot mo ilo naman taon ni. Murag ka ng ilo murag ug tukaran si Jaba murag niya ni diyan kamot murag way Kasi kuan. nakuhanta mo mas maganda na mo balhin tagri mo. Balhin si Rilio. Kaya akong abaon 4,000 viewers 4,000 hours ako 1,000 subscriber. Makakuha na ko na monetize na ko. Kuha. Kapon. Oh, okay. Tugnaw ka? Tugnaw ka? Pat dyan ang ilipipan? Bitaw. Diya, gibisita mi ni Ate Bibi ug ni kasi nga ni mo bi? Sally. Oh, si Bibi Sally. Bibi ang tawag din kay ang Bibi Skin Man. Diya. Manawag kaya manghud pa kaadyo ko ni Diya. Aji man. Diya si Diya murag arang manghurapan ha kaadyo. Di ko mahawid kay Wa mo guna si stress kay dagdaman na siya. Diya guys ding mari na dyan na sila rin na sila kabutan kay doawon di bidari ito ilang room na speakers. Ngayon dyan mi ni Ate Bibi di ah. Hi. Dili dyan siya na mo dari. Oh, Vlog. Vlog. Nag-live. Vlog. Ja. Kuan guys kanang gili lang guys kay si Tiri lagi na i-atake na po si Jang epilepsy. So ang puno na jud dapat ni nga mawa nang ta ni Jang epilepsy ja. Bis gahapon nalipay nami guys kay wa na si Jaga kayahay ni Jang naong wa na siya mag tukari. Di karong buntag pag mga kaon na para lang siya. Ja dagan mga kuan guys kanang Hindi kaya taga-survive na mo dari. Ha? Hindi kaya kontra katong binili natin yung isda sa ilang Adi. Adi ko na. Pila puti, pila isda. Katinugan ko. Katukuahon? Di. Tilugon. Kato yung mga gipalit nilihan, karong ganiha dyan sa bawunan dyan tutuan dito. Nagsabaw mo gani ha? Kung hamon may sabawan. Sabawan na sa Di ko po naman magpumahaw. Di, dugay na. Nagalingkod na sa dana. Kay among plano lagi karon mag tumiog. Kaya po lagi, kaya sa ngati. Matutag kaya po, kasi siya magpini nga hagapon. Ugma na laman tamo adtutig kaya po. Kay gapon lagi na kay Bernes. Sa isang ugma na laman tati. Matungagi. Lingkod siya na ko, dahil sige na, narigo na, dahil kaya naanilamtag na. Madto na taingan ko. Diya murag mo aksyon na ta sa maligo na siguro to kalit pa siya ato. So guys, wa jud may madadon ug adtog Nazareno kay malay to Christian na. Ay, Christian. Hagdak man to te. Kung naligo to siya ba na bantad eh. Pero muna og dis ba sulod man pug ko kay Delikado butog dia sa CR so niya. Nawadan siya gumuhi. kay muna og dis kay muli di mapupuli siya kadto ha basang kadto mo ba kanang bisag sa makugma. Di mo CR di manirado. Galing dan sa dato speaker nga. Anto na kote. Tundan din na home. Lili kay Isa guys, lagi di lagi pwede nga kasara jay mo bantay ni Jadari. Kanang kinahanglan jud duha kay og nay mo palit sa gawas, way mabili ni Ja. Kanang lisod jud kaadto si Alice Trajud. Oh, result eh. Kaniha. Ja. Kani silang duha na narbaho pud ni. No ko kani sa Ate Bibi na narbaho pud ni. Mo ari na sa Ate Bibi nag-off ni Jan, ja nakabuntag before sa mo trabaho mo apit pa jud na sa dani. Salamat ni Gado. away sa Kaya sa imong jung pang Thank you for Ano, checking us always. ja salamat ay pud ni Rini nga nasa nganong Rini may tawag ni Ja. Rini, ang ako Raymonda man siya. magwala na ako pero Ha? Raymonda man Ay, yan. Rini man ay jahan. Test, Rainy lang. Rainy ang yan. Rini Nickname. ba yung Rini nickname? angga nga R-E-N-E. Pero ako kay Ate Rhymes, may nandan kay namamajangan. Oh, sa iyang vlog. sa Ate Rhymes. kuan Hindi na tingnan mo ko rin kayo si Rini may yung itawag dahil ko ako wa dili ko tahon Ate Rhymes. Ano din. Lami ko Ate na. Rhymes. Salamat kay Kadyo Ate Rhymes. subscribe na lang sa iyang vlog Subscribe day ko sa Rhymes Vlog. Nana si dyan sa natulugar ay dyan sa Cyprus. Cyprus.
Sumani tag-ida dati sa mga kuyan. Parang sa kuno gater lang. Piling Lagi mi dare nagitapok mi. Sa Ali bando kay namingaw, si Tiri di ay Oh. tukanan. Sila dahil nangatok. Kaya mo kung naglakaw. wala ko lagi lang ta mi kay mi na tabi mo ato mi lagi nasarino sa mandod. Ang rasa mo na mahaw. Sadyo na. Luto ko sadyo kay sadyo pud si Janing palitong isda. Hala, alas 5. Siguro to kapin o alas 6. Na naman ni Oros. Ang ako magudaan ako matag alas 4:30. Oros. Kaya dito sa Cebu alas 4:30 mata na ko na anak ko magtikaw-tikaw na ko. Pagkaon na ko sa mga tabong, ayan na ba. Ito na ko ng paggawas na ko sa mga iro. Dahil ni Oros sa sumpa na nagluto. Nagpa-oras naman. Wala yun nagluto lang. Jadan hila naman ta kaya makaw. Ano nga sakit mo nagbantong sa may natin? Na mag-apel ni stereo. Apo ka mong ganyan nga na din nagpuso sa bahay. Ampuran siya. Waman tayo dahil ka. Wa may layang makakuan sa ba ito naman sa Tapang pag-ampo. ganyan naman si pag-ampo. Ano ito yung hilak rin, kung ano yung sa diri ka na kayo sa mga di ka naman pa emergency lagi ko tingin sa emergency ko naghilak naman sa mga emergency kung may ginukuha sa matang mga emergency Para dito si Jeng banget ra. Siguro. Bisa mo natin kinsa kong tikaw Masiging tanong na si basa kaila nawa na si Kayla. Diya kuan agang tanaw ni Diya hasang kita na sa mga dani lahi Diya ning Malis kalit pa man sina. Oo, di, mura Sa sa- heart. mura sa kanang lahi Heart yan eh. Diyan kamot, diyan mo tong gawid-hawiran sa nang diyan kamot na. Tukarang galing si Jang si Jara, nahigara sa sweeting si Dus. Alicia, di ba, Ter? Nahiga siya. Nakabangbuang ng tanan. Dahil pa sa Manila, nagkagubot na. Kay, wala di pa mutubag, nabutang na balik cellphone. Dahil natukaran si Jang. Isudlingin mo na Dito si Jas, waiting si Jali siya, no? Kaya hindi na siya ka-istorya ba? Nahigara sa... Guys, naulian na si Janggi ang ganihan diya. Nga hindi saging ganihan diya salamat ni Akti Bibi pag dari-dari. Diya mo lagi na guys, nakaratan na pud mi kay himbis gahapon wala gi say kuan na nakaluoy ka adto. Kanang sakit ka adto guys. Na bakit ani mong personal si Tiri arang sakita. Kanang murag gikemot agahang kasing-kasing. Wala ti, hindi ko mahila ka ng basta guys. Sakit ka adto. Pero amo naman sing lakas sa loob na mo kaya ra ni di lagi mi pasagdan ni Lord. Kaya ra din namo ni ja padadyo ng atong pagampo malagi nang okay na taging jangwan wa nakaano mo paspas jang ginawa pero Zay nga ni. kuan jang epilepsy nang madutamawa na lagi jang epilepsy lagi kaya among plano lagi yung tiri yun ja wato lagi yung tamiga ng simbahan daw naman sa lahi man sa gadyo panahon way undang arang siga kalikuan ja pag amping dito sinong biyahe kay ato para bakag Mindoro Correct. ja lisod ra ba dyan magbiyahe ron kay kuan Correct. wala hinihinira kay wala lagi guys manginabuhi Hindi nga papaskun kay kung magpaskun na to. Pwede ka pasimban. manginabuhi para lang maka palit og bugas Ka! para na makaon ang lamisa Ka! to manguan ka nang yung mga Laban lang. laban lang ta sa mga Laban lang sa pagsubok hamon ng buhay. Sa bawat araw-araw na at tayo buhay at humihinga buhay. habang tayo ay buhay at humihinga laban lang Laban lang. yan lagi guys dili kita makagawas-gawas na niya kay grabe din may undang agwan Ay bagyo. ay bagyo pero nihawa na mo bagyo Asa naman? oh madoon ako nito sa sang repita to nihawa na mo ko Atuan na to sa Japan. lah pag-amping diya guys mo to ang video karon lang guys diya lalo nang yapon ta sa pag-ampo nga ma wanas kiri malagi nang dugay-dugay pa lagi bidari sus ganihan niingon na siya magpa emergency na siya guys diya asa mamili mga emergency murag nawadaan sa buot kanang murag kunog lang sa yung nahapong mata ano sa manan sa mata Kung kaila. Wasa makaila guys, walagi si wa po kuni dyan na ilhi. Okay, pagkahuman na ni ko na sa, nakailan na ka na ho. Nakailan na siya guys. Kaya Karabang kuan, tukarang kung sa mga kataon.
Huwag ko para makailan. Lagi. Sus. So guys, di man tanin na video ang kapil guys kay masiguan ka ng makoy lahi ka vlog ron. So, wa man ko'y gardinon dari. Napala man ko'y gardinon dari sa gawas, mag-garden ako. Kasi ganyan magpasadlain diha nga mag-garden ko. Mananom ko kuan, mga buwak baron o mga utan. So guys, mo to si Unix Vlog. I love you dito tanan amping ampong hapon tas itong pangadlaw-adlaw. Salamat ka dun yung tanan katong mga ning misis na karuadlaw nga nagsintong Gcash ni Terry. Daghang salamat di man mo magpa-mention. Salamat ka dun yung tanan. Makasib na mo ginabuhi sa tao. Salamat. See you next vlog.